So ang ikatulo nga i-share sa inyo ang gi-advise diri sa ako ang ginikanan is about sa dili mag-ayo-ayo. So wala may sayop nga sige pangayo pero hello maayong adlaw. So ang ikatulo na kong ipinaghinabi karong adlaw kay kaning tabian naman bahala nagtabian na sa So, dessert mo pa dayon. Hello there mga kachar. Welcome to my channel, our vlog. Ibali story sa ato ang kinabuhi. So ang ikatulo nga i-share sa inyo ang gi-advise diri sa ako ang ginikanan is about sa dili mag-ayo-ayo. Kung naay gusto, baguwat nga maimo, nga imong kaugalingong hinaguan, dili ka mag-ayo-ayo kay sa una man good is makita bitaw ko anang uban nga hatagan ka nya mingon ko nga wala sila kay panghatagan na inihatag sa ilaha ana. Pero kami sa nagtagamtam gyapon mi nga panghatagan pero panghatagan mi dili na mo ingon nga pinangayo. Kusang gihatag sa tao nga hinamo. O nakaanak ko sa akong kaugalingon sa una nga istorya about may mag-story sa akong inahan siya nga ayaw mo pag-ayo-ayo. Bahalag walay inyo ang butang huwata nga mainyo ang butang dili ingon nga magsigig ayo-ayo pero sabi ka na nga kung but pasabot nga dili mag-ayo-ayo anak spitaw sila in tao ano bang mag-ayo-ayo sila in tao mangayo ka kay tungod ganahan ka na nga butang kana may hambot pasabot nga dili gusto si mama nga mag-ayo-ayo mi kinahanglan magbuhat kag hatagan mao na iyang selby nga ipasabot dinhi ana mo kay di man siya maglikan nga mangayo jud ta para ni ana atong kawadon na man jud tay times nga mangayo ta nya labi na ako isip usa ka anak mangayo man jud ta sa atong gilikanan inana ba pero ang hinipot pasabot kana bitaw ang mangayo kag usa ka butang dito sa laing tao usa jud ang tao mao inihatag sa imo ha kaning ana lang bitaw mao na yang gusto nga ipasabot nga paghuwat og hatagan dili ingon nga mangayo ka sa laing tao ana ra pero wala may sayop sa mangayo kaysa mangawat no di ba pero kanang magsige lang pug pangayo sa tao magsilbi nga ikaw nga pangayuan mapulaan jud to nya unsa naman lang puy ika istorya niya sa imuha murag sige na lang kag anang pangayo so wala may kanang sayop nga sige pangayo pero sa ako alang na sa nga experience nga gi advice na sa amuhang inahan nga dili mag-ayo-ayo ana niya kung naay kagustuhan lagi so mana imong paningkamutan nga maimo pero sa akong experience wala dyan ako na gi-apply kay di man may mutang og di ka makapangayo kay na mag times nga wala imuha niya mangayo tag what age mangayo kag mga tanaw mangayo man jud tag mga kamungkay baron tangad baron mga siling inana nga mangayo kita sa mga silingan pero at least man lang kana lang nga kantidad mo nga gamay nga pwede ra mahatag pag sa atong isika tao amuna kay ang uban man gud nga tay ako mangayo ko sa usa ka tao niya ipilit na lang ihatag bisag dili gusto mo ginana bitaw niya makasaway ka niya di lang perminti nga sige pangayo niya maawa mo kung ako mangayo nga dili bitaw nga hatagan wow kaayo niya hatagan man gani ka wa ta kay ba unsay naasa nauna bitaw sa tao nga imong gipangayuan ana ba niya mo na ako niya pero mas lahi jud tong naimangawat kay kana ang lain jud to murag nabay uban nga porket kana ang gusto na nimo bitaw nga butang unya ani lagi ang gusto nimo nya di po ka afford di po ka kapalit mangayo ka di man ihatag kay of course valuable pa sa iyaha nya karon kay murag sa imong nauna tali nga ganahan jud ka murag maatim kag kawat or mangawat na lang ka nya murag maglain kay paminawon nang mangawat na lang ka sa imong tungod sa kay kanang ganahan ka nang butang ayo pud ana kay mura pud kag makontrahan pud ka ana sa kinsa nga tao nga imong gipanghingawatan ana ba nya kanang bahalag nata sa atong kaugalingon panimalay or ato kaslay sagdi lang nang imong naimurag nay kasuya na normal man gyud na nga na kay masuya ka ni mo na pero kami sa una naamang gyud to ako man gyud nang natagamtaman ng kasuya pero yana jud akong amahan ug inahan nga ayaw mo ana ang suya-suya siyempre naman jud tay kagustuhan kanang gusto ta ana nga butang suya naman na kanang tungod sa imong kasuya murag gusto jud nimo nga maimo ang butang di ba nya dili lang ingon nga worst na kayo pud nga pagkasuya ba kay mabuhat naman lang nimo ang dautan para jud maimo ana ba niya kung nahuna pud kung ana man gani nga patulan pud nimo nang inana nga sitwasyon na maglisod jud ka sa hangtod-hangtod kay mangutan naman lang pud ka kwarta kay para makaingon ka nang naimo ana biya nang tao karon so normal man jud pud na kay na buhi pa man ta mangandoy jud ta og butang mangandoy jud ta og sa uns dunay tay mga pangandoy pero agi og pangita og pangwarta panarbaho ayaw kawata kay murag lain naman ang sitwasyon ng mangawat ka munay usa ka tambag nga gitanong pud sa akong hunahuna nga dili nato i-apply sa atong isig ka ingon or isig ka tao kung ingana man gani kana lang tana makahatag og pagtulunan sa uban nga kaning akong isa gamay lang nga gi-share sa inyo ha nya maayong adlaw sa tanan bye.